Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon balik na to pagreakan ng France written. Atong niaging adlaw nag-react ta sa ila ug karon nay nag-comment kadto nga ni-request siya nga atong pagreakan ni karon nga video ang kanta sa Sampaguita, ang Sadyos lamang. O na atong pagariakan karon. Nindot kay nga kanta ni. Wala na pagka wala. Sabi nakakaraan ni pero ang tud karon atong tug gihapon nindot kay paminawon gihapon. Okay, ato ni siyang pagariakan. Pero before padayon ta. Subscribe sa mo. Wala pa nakasubscribe na so mabag-o sa atong channel tanaw karon subscribe na para ma-notify mo sa uban at ang uban nga video nga atong i-upload. Okay, sige i-like na lang po para i-recommend ta ni YouTube para sa ubang tao nga wala nakakita ani. Sige ato na pagasugdan wa naman tay laing gihuwat busa mag-intro ta karon. Sige. Okay, so good ta. Oh. Pag sugod pagali, grabe na lead na dayo no. Pagkitaan na din chin, grabe kita chin yun. Oh, apa kayo? Wapo kayo. Pagsugod pa lang daan, no? Ato ginakita, yun nga. Nindot kitingog si Chen, yun. Nindot kitingog si Tingog. Oh, na? Intro pa na, ha? Sabi pagsugod niya, nindot na kay paminawon. Char ba sige smile ba tanaw sa kamera. Okay. Tayo sa ang kinibang kining kanta sa Diyos lamang taod-taod na ni siya dugay na gid ni mga 80s man tingan ni. Oo, 80s. Lagi 80s ni siya nga kanta. Nindot kay paminawon. Mismo akong mga kuana ni mga igsoon. Gitar ni nindutan magid mi ani. Sukad pa sa una. Kanta-kantahon na ni mo. So karon gwapo kay version ni kuan Chin. Ang atog ano ang char karon si tanaw sa kamera ba. Mura lagi kuan. Ilagi nagi kuanan. Paktisa na gid kayo. Master na kayo sila di ba? Ayos kayo. Kadayon ta ha. Wow, grabe.
Oh, aming nila oh. Pastilan. Diba? Grabe kagwapo kay Haming sa akong Francis ug ang Char. Paminawan nimo grabe kanindot kay Haming. Ubos ug taas bang Haming ba? Murag sa iyang amahan kuan normal lang nga Haming, murag soprano nga Haming din ang Kachar. Murag alto ba ubos nga kuan ba? Oh. Nindot kayo. Dapat lang kaya Okay. na ikaw ay masisiko. Mahal. Oh, wapo kayong biso. Nindot kang paminawon. Naman akong maglaruan. Oh, Kasalanan ba kung kita'y mahalin? Hirap. At sabi nga sa akin, baka lamang ito'y pagsisihan. Sa hulihan, nindot gigayong tingog ni Chin gid eh. Murag paminaw gid mo murag imo. Nang maka-headset gali ka nindot kay paminawon eh. Klaro kaya yung tingog ba. Sulod sa tanaw mo hunahunaon, naggitara po na siya. Way tan-away. Master nagigay siya mag-gitara. Ayo, kamuna siya kanta piyong-piyungan pa. Nindot kay tingog kay grabe nga vibrato yung tingog. Bahin po na is kang Dodso. Mates Dodso. Murag nagkaon magbabulgam. Murag kan si Ismail gyapon ba. Nindot kayo. bakit kaya? Oh, bakit kaya? Oh, Nangyayari kanindot kayo sa linding aming. Oh. ang minamahal mo. Siya ba ang hindi tapat Oh. sa'yo? Oh. Nah. Bera. Oh, kamot pa yun. No. Grabe na gid bata. Grabe na gid nga Chin. Oha nam gid kayo. Grabe, ni-eskwela ni si Chin og kuan. Kanang bahin sa kang music ba. Eskwela ni siya kay bali sa mga instrument gali. Eh, master man kayo pila pag edad ko ni 17 mo ni si kuan Chin. Kuan tinga ni eskwela pud siguro ni ani sa paggitara. Grabe naka-master kayo eh. Kumain kag idudloan na po sa iyong amahan. Okay no, gitudloan man na kay iyong mga amahan. Pero, watong ko anon ba, kay bata pa kayo, so master na kayo mo itoy ang kamot sa pagtugtog sa gitara. Sabi kayo, so sa atong anon pa ba? Sabi. Oh, ikanta pa siya. Siya pag nag-gitar. Siya pag lead. Lead vocals siya. Oh, grabe. Grabe. Oh, hinoon, makuhaan ginato na nga talented kayo siya. O pag-ibig, bakit kay
Oh, grabe ka away tingog ko eh. Ngayon ay nakita ko ang tunay na damdamin ng puso ko. Naririto Oh, sa Diyos lamang, okay. sa Diyos lamang, pag-ibig Wapo kayo. na walang hanggan. Sa Diyos lamang, sa Diyos lamang, Oh, kanindot ni paminawon gud nila oh. masasaktan, Bali day nabalito ganiha sa ako ang bali siyang ang kuan normal na bali si kuan ang kung char may taas-taas bali ang iyang blending bali. Pagbaka blending niya taas-taas ang ka-char. Pero ang iyang amahan may murag soprano lang bali ba. Murag unison ang iyang pagkakanta. Ay lahi man ang imo ba madungog ang tingog sa lalaki o sa babae murag ubos ra ba bali. O ang char may taas. Sayap ko ganiha. pag-ibig ng Diyos lamang, Na sa Diyos lamang, hindi na masasaktan. ubos po dayo si Francis day. No, mo base pag nindot kaya. Pag-ibig na walang hanggan, Grabe yung mga tawhana. sa Diyos lamang. Okay kayo. Okay kayo. Okay. Maraming salamat po. Subscribe mo sa ilang channel, Franz Rhythm. Okay, nadungog na ginato. Grabe ka nindot kaya po nga version nila. Ang sampagitan nga kanta. Nindot kaya po pagkakanta ni Chen. Nahunao. Grabe. Grabe ka-talented ka ng bataan. No? Eh, siya pa'y gigitar. Siya pa'y mag-lead. Siya pa'y ginikanta. Min vocals, puro min. Min vocals. Min guitar. Grabe. Grabe ka talented gid kayo. Babagay gid sa iya ang kanta kanang nga bahin may ina Tagalog gali nga Tagalog nga ang sampagita sa asin ana ang mga tingog bagay kay nakachin. Gwapo kayo. So bahin pud sa kang kuan, bahin pud sa kang dudes. Dudes easy ra usap-usapan nagkuan pabulgam. Murag nagkaon man sa babulgam no. Inyo mo makita di ba? Sige usap-usap ra bunal-bunal. Okay kayo. So sing chara wapo kayo blending. Taas nga blending niya. Nindot kay paminawon. Tunod piano niya. Kapsay kayo. Wala ingog mga sabod-sabod diha sa mga tipa ba. Piano wala. Okay kayo. Samot na sa iyang amahan na si Francis. Kasi ang Francis, grabe ang rolling ato sa kuan sa bali sa bass bali nga kuan. Grabe nga. Grabe kanindot kay paminawon. Dungog kayo ba? Dili basta-basta mo kuan pug bass kay ko bass mo tulo-tuno ra sa kuan. Mo records dili. Murag po nagalid ang bass. Nindot kayo. Karon ato naging nakita nga grabe gid talented kayo ng mga pamilyahan eh. Manganta pa gid tanan dai. Oo. Ay mo kalimot sa iha. Basin napay uban ninyo mga kanta nga atong pagariakan sa sunod i-comment na po ninyo para ako nakita na ko ang grabe nakadaghan dahil silang gi-cover nga kanta. Pero gusto na ko nga gikan sa inyo nga request kung unsay atong pagariakan. Okay? Ana ra kay para kung unsay kuan mo na itong pagkakuanon honest lang atong pagariak. Okay? Karon no nindot kayo. Ano sa pagkatinuod? Way paglubad. Nindot gid kayo sila manganta. Purag mga original.
Ang ilang pagtugtog po nindot kayo. Di ba? Okay kayo. Nahanglan gini nga ato ni Pursi gini nga. Dapat mo ni mo kanta na nga to sa kuan, mga tos Luzon ba nga paraanan sa mga paraanan sa SEP sa GMA sa ABS-CBN ay yun na ba ato nang panon sila ato nang pasikaton sila pag-ayo kay Dres Mindanao ug sa Visayas kusog na kaayo sila di lang kay dire tibok kalibutan na daghan na kay mga fans na ganun anay community day sila dapat yung naning mga talent dapat tatagan ni sila mga break para noon sa Pilipinas grabe gikadaghan kayo daghan kay mga singers gid diri sa Pilipinas nga wala pa gid natagan og ba umrog sa Pilipinas man good gamay ra bali ang mo discover sa talent gali nga di pares gawas nga daghan kay mga show ba nga mo discover ana nga mga kuan bali sa talent specific na to ang kuan sa pagkanta daghan kay sila nga to mga show ang ato gamay ra dapat po napod sa mga kada kuan Luzon, Visayas, Mindanao no napod yung tanay yung ana no daghan ba mo na yung mga talent ba nga ma-discover po sila ba uda usog nagi kay sila dalhon sila nga to sa Luzon yung ana ra ba is Manila dalhon sila kay pero sa ingon na gihapon bisag walay ingon na nga mga mo discover gid nga mga talent nga mga show kintahay true mo ni atong gibuhat karon true aning pag-react na to kung daghayin makakita daghay makakuan di lang kay diri sa Pilipinas didto sa tibok kalibutan kay ang nahitabo baya kang Arnel Pineda say nahitabo kang Arnel Pineda maubaya na pag na-discover na siya tungod sa nag-viral niya nakita ang banda nga journey sa iya nga gi-vlog siya o gibidyohan siya nagkanta nakita nga to nga ang ilang kanta gikanta ni Arnel nindot nga ang rendition bali ni Arnel mo nang nakuha so sama ra gipigaan ni cover maghapon ang gipangkanta ni Arnel Pineda sa una. Oo. Yung ani ra gyapon na ato silang atong gikuan kanang wa pa nga discover pud ng mga banda ato gina silang ipangkuan diri sa atong channel. Basin di ay kita may instrumento o kita may bali nga masikat sila tungod sa atong pag-react bahin sa ila, di ba? Tibok kalibutan ba makakitaan di ba? Ano na lang ipagkuan ninyo ang request kung unsa ipang mga kanta nga atong pag-reactan sa sunod mag-honest lang atong pag-react kay para makikita po kuan uban dili pring bulala na nga tao hambog na dili nga ato kung unsa ra gyud unsay ato makita musulti mabudta di ba musulti ta kung unsay nasayop sa ila nindot pag yun nga kay mga live ang ilang pag-perform bali ba o pagkanta ba diha na to makita ay diha magina mapunta sa mga naka-record na daan lahi ra magina ka pwede man utro-utrohon gud yun ani gyud di ba sige ato suportahan sila kuan niyo i-subscribe niyo ang Franz Rhythm channel sa ilang channel para makuan pagid sila okay pero kung ganahan pud mo na nag-react ka susama ingon ani subscribe na sa atong channel di ba subscribe na hit na lang pong notification bell para updated ka sa sunod nga mga video nga atong i-upload di ba i-like na lang pud para i-recommenda ni YouTube sa ubang tao nga wala makakita ani di ba sige kaya lang tataman hangtod sa sunod ini si Indians TV peace out.